Mapasalamaton sa mga sugbuanon ang controversial actor Baron Geisler sa pagsuporta kaniya sa iyang rehabilitation. Ang tumong niini, mahatagan og new image ang mga customers, ilabi na ang mga recovering addicts ug alcoholics pinaagi sa gitukod ni Baron nga usa ka barbershop. Ato kining sayran. I just wanna thank the Cebuanos, everyone from day one, kung paano nila ako in-embrace. Hindi nila ako kinondem, hindi nila ako ginudge. And so I am embracing them so much. So daghang salamat talaga. Kini ang mensahe ni Baron Geisler sa mga sugbuanong misuporta sa iyang kaayuhan. Siyam kabuan na nga sober ang aktor, human mi pailawom sa rehab program dinhi sa Sugbo. Gani kini na ang labing dugay niya nga sobriety time. I love it here in Cebu. I consider Cebu to be my my first home now. How has Cebu helped you with your recovery? A lot. This is, first of all, this is where I found my true identity in Christ. Ug tungod sa maayong dagan sa iyang rehabilitation, usa ka barbershop ang gitukod ni Baron, uban ang director sa rehab center ug kaubanan. Tumong nila nga makahatag og paglaom sa mga recovering addicts ug alcoholics. He just want to give hope to these people and kanamtang more likely look good, feel good ba, since Baron is a celebrity also. You know, there's a different feeling once you get a haircut. Human sa pagbukas sa barbershop, plano nila nga makatanyag og barber apprenticeship program alang sa mga recovering addicts ug alcoholics. We want these addicts to have a sense of I don't want to really use that term na the term na pride, but that dignity that they lost. So if they take our barber apprenticeship seriously, they have a job, a 100% job right away. Gawa sa pagtabang sa uban, nakatabang usab kang Baron ug sa iyang mga kauban sa rehab center ang katukuran sa barbershop. Nahimo na kining dakong bahin sa ilang kaayuhan, sama kang PG Diaz nga 5 ka buwan na nga sober. Aminado siya, nasud ug gawas na siya sa 8 ka mga rehab facilities. Kaniadto, nahimong palpakusab ang iyang gipangtukod nga mga negosyo. Apan karon, positibo siya sa kalampusan sa barbershop kay win-win situation kini sa rehab center ug sa mga recovering patients. Nakatabang usab nga usa ka open house ang ilang rehab center ug wala migamit og militaristic approach. Because for me, it is not a rehab for me. It is a house that will guide me in my sobriety, and I learn a lot of things, not only in addiction, but in how to live life. Busa, ilang giimbitar ang mga gustong magbag-o o gustong manarbaho nga bisitahon ang ilang barbershop dinhi sa usa ka mall sa Governor Cuenco Avenue. Hamugaway ang lugar ug modern industrial usab ang disenyo. Ug syempre, gipaubo sa subsob nga training ang ilang mga barbero. We found that spiritual awakening, and we found that peace and joy in sobriety. So now we want to give it back, pay it forward to these struggling addicts and alcoholics. Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.